Mana wih. Nanggidula mga bataan eh. Lami kay na. Uwa patay kaon. Lapan wih. Wih, hala. Hala, pantat. Kuya! Hey! Woo! Ang pantat! Ah! Nakuha oy! Hey! Woo! Nakuha ang pantat oy! Kapit na maluta! Dali na ma! Maniyot na ta! Si Uncle ha, bilhin ninyo ha? Hala kuya, ulo naman ay bilhin. Isa naman ni? Naka-isda din pa? Ay, nakalagi. Taro nga di ako ya, kaya ron, makakuha ta. Magdudok sa may niya be. Gimingaw na ako dito ligo ba? Si Jana ano? Ano? Oo. Dina! Dina! Ang kagaw! Uy, cool! Nanikop di mo dira. Wamis na dira. Diri sa babaw o kay daghan. Ay! Padulong may diha dyan na! Ano pa? Nani dito pa? Isda! Nya! Balhin ta? Tara, tara, tara! Saman mo nga! Dali, dali, dali. Dali! Ay! Dito daw ako kay daghan ingon dyan na! Uy, guy! Ano mo? Kay daghan kayo dito sa babaw. Tara, tara, tara. Oy, oy, oy! Dyan na! Dyan na! Goy! Pag-amping mo diha kay partira man daghan na nagtunok! Ay, kabala ka kung swito kay ko diri. Ay, kabala ka pa. Swito ka ni Jana. Dali no. Ah, sige, sige. Ay lang kayo mong palayo dito ha. Kay basig mapitlan mo glinta. Kay, diri sa ko, manikop ra ko diri. Okay, cool. Pa! Ay, kabala ka pa. Kabisi ka ng linta. Oh, nindot diri ay. Kuy, nindot lindot kay diri kuy do. Dali no, isda diri. Uy! Oh! Ali! Ali dyan na! Okay! Ako dito mo! Ayaw tara! Dito mo lang! Wait lang po! Una ko kuchilas ka! Hindi! Hindi na! Diri koy! Hodlok na noon koy! Hindi! Naglinit pa. Nalinog ka muna. Kuy, pag-enjoy mo ha. Imengani, nakasuloy mo diri sa mong lugar. Gina, salamat ka dyan ha. Manan minimo ha. Salamat kayo. Wa na problema Rins. Basta na si Bukoy, malipay na ko. Uy, ikaw dyan na ba? Gipakilig ko ni mo. Enjoy tayo. Abot pa dyan si Jana. Huwag itay katabang ani ron. Ay! Woo! Tag. Saag dili. Ah, tuma na uy. Nanggidula ng mga bataan eh. Huwag patay kaon. Uy, hala. Hala, pantat. Wow! Hala, kuya! Hey! Woo! Naku kayong bantat! Ah! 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 Naku ay! Oh! Woo! Kuya! Hey! Woo! Naku ang bantat ay! Wah! Woo! Buinasa ay! Impat yung paniut to na to ni! Woo! Diyan na! Oh! Naku kayo! Hala! Si Uncle nakakuha isda! Hala! Hala! Ito na ito pa! Naku, do kayo!
Aron natay pa niyo to, lutuon sa nako ni, sugbahon sa nako. Sige pa, kailami pa kayo maligo. Kuha ni Jana. Ato sa ko, nanako. Tara. Goy, nilipay ko nga na-enjoy jud mo. Eno! Dali, inang mo diha. May tag nakaluto sa papa ko yun. Dali mo, magkaon ko lang. Dito mo kay Goy. Wow! Hapit tigid maluto. Kalami. Sertihan yun ron, uy. Ligan ka, Goy. Goy! Jana! Renz! Hapit na maluto. Dali na mo. Maniuto na ta. Renz! Goy! Luto na dyan! Naan kita dyan! Dina! Oops! Nyara! Dili! Jaga dia ka. Op! Nyana! Nyana! Ulay deh si Jana. Tapi kayak tungkan unu. Balot bukuan saging. Kayu. Jana, pagdali na. Ay, napulay-ulay. Pag na mo kaon ha. Binili na ko ha. Kapang. Dali, bang. Hoy, purot ako ninyo. Ay, dalo. Ang tuyo, asa? Tuyo. Sige, wala na tuyo kayo na. Ako na ta. Ay, wala dito dyan na ay. Wala na tuyo, kaon rin. Si Uncle ha, bilhin ninyo ha? Hoy, problema dyan na. Basta ikaw mabusog. Ulo naman ibilin. Terus, nakalimot noon ta sa kalami. Ya kuya, tanis papa ko yun. Dili lagi na masuko, Renz. Oh shit! Ano naman ni? Nani oi. Di palambas ko ah. Kasabahan yun sa mo.